Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Day Carmen, nasuko ka? Kaysa may dili masuko. Nga ikaw pa'y sad-an nga nalunod ang akong cellphone diha sa sudan. Unya karon, imo pa kong nganlan og hugawan? O sabi gusto nimo? Ngay papahawa te ka din sa imong pagkayaya ni Daryl nako. Ha? Ma'am? Si Yaya Mina. Kung may samin pa lang ron din sa tunduol, patanahon tagyud unta kas imong naong. Nang luspad kas kahadlok sa akong giingon. Joke ra, uy. Siya, uy. Ayaw pagseryoso og maayo kay makatiguang na og sayo. Kay tanawa ko, o di ba idaran ako. Pero nakakita ka ba nga mikunot og maayo ang akong panit? Hilabi na ang akong naong. Di ba? Batanon pa kay kong tanahon, dili ba? Aha. Kana tungod kay hingatawa ko. Joker kaayo ko. Tingali usanas na gustuhan ni Daryl nako. Mo nga ikaw. Kay mag-uban na magintag dugay-dugay nga panahon ni ining baya, pag-anad-anad na sa akong komedya, ha? Gawas lang kung mamatay na ka. Unsa? Hawa ka ra. Misiga ang imong mga mata, Mina. Bago pa lang gani kong niingon nga joker ko. Pag-anad-anad na, Ay, sige na. Ipalihog na lang unya ko og yabo ining sudan, ha, Yaya? Og ipagawas na lang sab ang isda sa ref. Kay magprito na lang ko. Kay mas dali rang maluto. Hala, di ra ba na ganahag isda si Daydani? Ha? Dili siya mukaon og isda? Mukaon, pero kuli kayo. Pero saga dili gyud. Mo nang dili kay may magpalitan og isda. Karon na lang nga naa ka. Adi ay? Uday. Oo, sa man day ganahan niya. Mukaon ba nag-utan bata, Chapsoy, Kanang laing pagkaloto, dili sab. Ay, mauba. Sige. Pagawas si kog maluto sa ref. Ha? Kanang iyang ganahan mo'y akong atong lutoon. Mag-ilis una akong kadiyot sa kwarto, ha? Mubalik ka sa kudayon. Ay, sige day, Carmen. Kalamig yung iyabos na nagbukal ka sudan sa iyang naong. Nagkiat lang ang dagway sa piste. Nahugi na ang cellphone nako sa akong kakurat. Todo effort pa ko. Unya dili na sabdi ay makaon kay nahulgan sa cellphone. Unya anugon pa kaayo. Kay ipayabor sa peste nga katabang kay hugaw na kuno. Kahilas. Murigyog dato. Kasayang ra sa karni ug utanon, Wa man gyud makapilit ang kagaw adto ba kay init baya. Karon, magluto na sa kuglaing sudan nga ganahan sa arte nga Daniela. Hilas, pilian, abi kay anak og tato. Ay, baho ra gihapon kay ni kalibang ni Muday. Pah! Napayaya nga sip-sip. Bantay lang yun unya mo nako. Sa'yo pa. Gusto ka nga manglago na ta? Like coffee. Kung dili ta maduol sa amo, dili ka mahagat og pangapi, ha? Gitoyo ni mo, no? Aron dili ka makalibre nako. What? Bisan pahurot pa nga akong alawan sa panglibre nimo. I wouldn't mind, baby. Thank you, baby Brad. Naa ka na sa bana. Hoy, ha? Ikaw gani magsigag tawag og babe nako bisan dili ta uyab. Wa am gani ko mo palag. Unya karon nga ganahan ko mo tawag nimo og baby Brad, dili mahimo? Kaya dili ko ganahan. Mao may tawag ni Oliver nimo. Mao mo
na siya itawag na ko niyo. Dili lagi mahimo. And besides, dili na mo iyang itawag na ko kanunay. Kung feel lang niya. Feel man ako. Babe, Baby Brad. if it makes you happy. Mahapigid ko kung mahinayon o niyang akong pangandoy nga magkadayon mi ni Kuya Oliver nimo. O niya, mamahimo na ti kag igsuon, Baby Brad. Ay! Agay, akong agtang. Napako. Dani, sorry. Wala ko tiyo ah. Sorry, babe. Ganun ka rito magkag-break? Wow ka bantay ha. Napako ni noon ko. Come. Ato ba na ako? Let me see. Sakit ra ba ha? I'm sorry. Wait, time pa. Dali man na tayo pang imo. Case naman to nga pinuduot. Shh. Abuse na ha? Kinsay medical student din, he? Ikaw. Then stop whining, cause you're not helping. Mao ni angay nga buhaton kung mapakong ka. Hatagan ni mong init nga hangin ang affected area aron dili siya makaburot. Sama ini nga akong gibuhat karon. Dain pa. Dugay gidi ay. Mipilit naman imong simot sa akong agtang. Mibawag na ka sa akong agtang. Pero imo na singikop na ng akong naong. Hoy, kung makatutok ka, unsa naman sa imong buhaton? Babe, I wanna kiss you. Ha? Can I kiss you? Can I? Sumba, gusto ka? Ganihara ka nakakiss na ko, Noy. Sobra pang magani sa kiss ang pagdaitol sa imong simod sa kong agtang. O niya karon, mangayo pa kaglaing kiss? Si Karan hinuuna ko imong bagang. Kung makalusot lang ko, basin pa di ay. Di ay. So, parehas na rin kasi imong maguwang ron. Ha, chicks boy na sad ka. What? Nangayo lagi kong case di mo. Chick boy dayon nga ko. Hoy, dili ko mananghid ni mo no kung chick boy pa ko ha. I will just kiss you right away. Pero kay good boy man ko, nananghid pa ko. Of which, you broke my fragile heart. Kay imo kong gipaliparan. Balibari ng naong nimo. Pawaan na ng kamot nimo sa pagkupot sa kong naong, bi. Apog kay kag kamot da. Dili ha? Apog gani. Bisan unsa ni imong gikuptan, hugaw na na. Basin ganig, imo na hino nagikupot sa imong kuan diha pagpangihi nimo. Ew. Edi, mura na sa kag nagakupot sa kong kuan. Ew! Kaluod gid nimo ko ba? Aray, uy. Kung si Oliver pa ka ha, okay ra. Bisan pagikan siya nagkupot og lapok, wag yung problema. Mareklamo pa ko kung mabuhi siya. Pero sa pa ako matagat si mong igsuon, no? When that day comes, I swear, magdagkot ko sa kalibong kandila. Gosh! Maguna-una pa lang ko nga kupta niya ang akong kamot. Muna na akong kahiyon sa kakilig. May nalang gani kay doon latas amo. Nano kang makahiyon man ko no kung maguna-una ako ni kuya ni mo, no? James? Huy. Usahay no, maglibog gid ko nimo. Kaya usahay tabian kay ka, Joker. Pero, mukalit ka lang sa kahilom. Unya, kaseryoso. Ang sige nito yung medical term, ana, ha? Ay, sunod na lang, uy. Nagkahinumdum na ako. Hoy! Hoy, di ka makatawa? I'm driving, Daniela. Wow, hala ha? Bisangpit na ka sa kumpangan. Wa nang babe. Which means nga nasuko ka. Ano ka, uy? O saan naman siya ako nahimo ni mo, ha, James? Bahala ka, uy. Oh, huy. Mulapas na ka sa amo, uy. Lagpas lagi ka kag tinanawan. Hunong na, uy. James!
Ha? Sorry. Wa ko makabantay. Absent indeed yung kausahay ay. Pagbantay ni pauli ni mo ha. Masimula pa sa bunya kas inyo. Sige na, bye na. Manaog na ko. Ingat! Wait. Gikisan ko ni mo? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!